눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 복 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 나를 만드는 걸 우리 오늘은 또 哎呦我的妈！ 너를 가만 보고 있어도 좋아 아무 말도 하지 않아도 난 좋아 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아 우린 너무 완벽하게 모든 게 맞아서 가끔만 걱정이 돼 네가 날 떠나가 버릴까봐 哎呦我的妈！ 생각하지 말기로 해 우리 기다렸던 데이트 날이야 손을 잡아줘 오늘 데이트도 멋졌어 哎呦我的妈！ 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식 내일 그걸 먹으러 가볼까 너와 마주 앉은 지금이야 너의 마음도 알 것 같아 모두가 것 같아 우린 너무 완벽한 哎呦我的妈！ 모든 게 다 잘 맞았어 Masa may sebutan sungai keyboard mbak-mbak nih? Kau tani ko uro nih? Kabaw juga ni bataan. Ako nih kelayagaan. 哎呦我的妈！ Nagdamgo ganit. 哎呦我的妈！ Magkatulugan yun. No no！ Kubisa na to. So yun guys, dahil salamat din no, sa mga solid supporters na to diya. Shout out na ko si Boost Vlog TV og si Boost TV Adino og ang Christian Muñez, shout out si Moda Boss og ang Jeff Esteban. Salamat kayo sa pag-support boss, ug sa pag-comment ug sa Santa Fe Vlog. Shout out mo day diha kang Boss Tata. Diha sa karang manupihay diha sa Purukutso. Walay laing haud butupi diha si Boss Tata. Shout out si Mabos. Shout out sa inyong tanan ug daghang salamat sa pagtan-aw ug pagsubaybay sa among video. Og daghang salamat.